Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsad. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Lockdown ang anong kasityo sa Barangay Tejero kay 70 ka mga residente na ang nataptan sa COVID-19. Nagkadaghan man ang positibo sa Mandawi City, ano man ang usab ang naka-recover o nakauli na. Sa Lapu-Lapu City, crisis manager ni Hulagway nga ni Platuna ang COVID-19 cases. Pipila ka personnel sa Talisay City Hall of Justice gi-quarantine kaya naka-direct contact og trabahanting asymptomatic patient na taga-Mambalig. Mid-year Christmas bonus, social pension o birthday gift na dawat sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu City. Sikop ang 18 ka mga tao sa laing lugar kaya ang nadawat nga cash aid o SAP ingon man UCT gisugal. Ang suporta og pasalamat og saludo sa tibok GMA Regional TV stations sa tanang mga frontliners sa nason. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Unom ka mga sityo sa Barangay Tejero ning Dakbayan Sugbo gi-lockdown. Kini tungod sa nagadaghang kaso sa COVID-19 sa maong dapit. Cebu City Government mohatag og ayuda sa mga residente nga naapektuhan sa nahisgutang lockdown. Ani ang report. Ang mga sityo nga gipaabot sa lockdown naglakip sa Vilgon, ICM, Daklan, Sampaguita, Looban ug Bacarosa. Kini ang mga dapit nga adunay daghang mga COVID positives. Walay mga mulupyo nga tugutan nga makagawas sa ilahang mga sityo, gawas lang ni ato mga frontliners. Ang Tejero adunay kapin 70 ka mga nagpositibo sa kagaw. Hinuon ang Dakbayan sa Sugbo ang muhatag sa mga nagunang panginahanglanon. Padayon karon ang kining contact tracing ug mass testing dintong dapita. Samtang duna nay gi area gikan dinhi nga mga bugas 550 kasako nga mga bugas dito sa gym mo'y atong nasabutan uban sa mga barangay officials nga ilang ipang-apod-apod ngadto sa mga apektadong pamilya sa unom ka mga sityo. Unya lakip sa 550 ka mga sinakong bugas, dunay 11,000 ka mga canned goods, beef loaf o corned beef. Samtang kung dunay gi-lockdown, nausay mga dapit nga gilibkas ang lockdown sa usa ka sityo sa Barangay Guadalupe kay wa nay natala nga nataptan sa virus. Wa tay reklamong dawat ditong dapita kay gipamonitor sab sa atong mayor. Mauna karon nga lifted na ang ilang pag-lockdown sa sitio Kabahar. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Napunan o galain pang kaso sa COVID-19 ang Mandawi City Jail. Samtang gikalipay karon sa syudad ang mga pasyente nga hingpit na giyong naayo sa mong balatigan. Ang report ni Nico Serino. Sa datos gikan sa Mandawi City, napun-an kagahapon og usa pa ka kaso ang nagpositibo. Usa ka lalaki nga inmate o person deprived of liberty sa City Jail ang positibo.
Musumada na tanan sa 89 ang positibo sa prisuhan. Naa sa city jail nga confined sila. Samtang 111 na tanan ang positibo nga kaso sa COVID-19 sa Mandawi. Apan bisan pa kung napunan ang mga kaso sa syudad, gikalipay sab sa mga opisyales ang mga istorya sa kalampusan. Gihangop ang hingpit ng recovery sa tulo ka mga pasyente nga nagpositibo taga barangay Kasuntingan. Pag-abot sa pasyente gikan sa isolation center, mainiton siya nga gisugat sa mga opisyales pahalipay sa iyang kaayuhan. Una na siyang na-admit sa ospital o gibalhin sa isolation center. Samtang ang laing duha ka pasyente, asawa og igsuon niini, naka-home isolation ra kay asymptomatic, nakaduha ka negative tests na usab. Sila mag-uban na. Mag-uban na gid sila pamilya kay tungod negative na atulo. Gumikan sa kalambuan, gitangtang na ang kordon sa dapit pamatuod nga gilibkas ang lockdown sa mga Pinoy-anan. Dako na tong kalipay no nga ang ato ang mga cases gawa sa city jail lagi nang hinay na taon sila recover. Kay mamanto ang ato ang protocol, once mo 2 negative sa swab test, deemed recovered na siya. Sa kinatibukan, moabot na sa unom tanan ang recovered patients sa Mandawi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Crisis manager sa Lapu-Lapu City mihulagway nga anana sa recovery stage kung nagplato ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Kagahapon lang, tulo ka mga COVID-positive patients sa Lapu-Lapu City ang na-discharge na gikan sa Tambalanan. Kini naglakip sa inahan og anak nga taga Sunrise Place, Barangay Agos, ug usa ka grade 7 student nga taga Sitio Million Flowers, Barangay Luok. Niadtong Miyerkules, usa ka lalaki usab nga taga Sitio Toril, Barangay Kanhulaw ang naka-recover ug na-discharge na usab sa Tambalanan. Ang Lapu-Lapu City adunay 50 na ka mga COVID-positive patients ug 27 niini ang naka-recover na. Kita dato ang trend na murag hayag na. We can see the end of the tunnel. And ang atong campaign ron is more on how to sustain, prevent, and sustain. In short, we are now in the recovery stage. Apan alang kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, di pa siya buot nga mukampante ilabi na kay wa pay resulta sa swab test niadtong mga nagpositibo sa rapid mass testing. Anhi ginato na makita no ang resulta gyud sa ato ang tawag ani sa ato ang rapid test no kinsa to dunay infection no kay nakita naman nato na doon na mga barangays nga sila nagpositive sila. Karon ang katapusang adlaw sa mass testing sa Dakbayan sa Lapu-Lapu apan lugwayan nila kini hangtod sa Mayo 18 aron makabot ang target nga gidaghanon sa mga individual. Sa pagkakaroon ana-ana sa 52% ang napaubos sa rapid mass testing dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug malaumon ang City Health Officer nga pinaagi sa tulo ka adlaw nga extension hayan makabot nila ang 70% nga target. So far, ang Lapu-Lapu City, kanaging nami nakakuha mi og kanaging mga 46% pero gahapon ang turnout gahapon daghan kaayo kay probably ang mga tao bakibaw na tingin sila sa unsa ka importante ang mass testing. Ganiha, giblisingan na ang isolation facility sa Lapu-Lapu City sa Barangay Gunob. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Pipila ka mga personnel sa Hall of Justice sa Dakbayan sa Talisay gipang quarantine gumikan kay aduna sila'y kontak sa usa ka trabahante nga nagpositibo sa COVID-19. Si Lian Sinkulan sa report. Gikonfirmar ni Dr. Lino Alanzado sa Talisay City Health nga may pipila ka mga kawani karon sa Hall of Justice sa Dakbayan ang gi-quarantine. Kini gumikan kay adunay trabahante nga nagpositibo sa COVID-19. Apan gitataw ni Alanzado nga dili kini taga Talisay City kundi ana ang magpuyo sa alas ka mambaling sa Dakbayan sa Sugbo. Before na lockdown nakagawa siya. Then report siya sa work kay naman siya ID. Late na siya ni divulge nga gikan siya dito sa Ilaha. Pero kabalo sila nga taga-Alaska, mambaling siya. So, na-separate siya, murag gabi na-expose na siya ng adlaw sa iyang mga kauban. Gidugang ni Alanzado nga asymptomatic ra ang maong pasyente nga anaa karon sa usa ka pasilidad sa Dakbayan sa Sugbo. So, ni-positive siya og 11, Monday. Nag-transfer siya balik sa pagka 13. Asymptomatic naman yun siya.
So balik siya naman sila yung murag kanang bitang facility dito sa Alaska. Samtang kasamtangang gi-quarantine karon ang siyam ka mga kawani nga adunay kontak sa pasyente. Nakuhaan na usab sila og swab samples ug gipaabot na lang ang resulta niini karong Lunes. Whole of justice gikuan. Ni Sira. Sir, unsa Walay kuan, if anything, wala ray kuan by Wednesday, but pwede natin alam mo open. Uban ni Renante Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Gipaabot pa sa Mandawi City ang hingpit nga maprobahan ang hangyo sa mga nga mapaubos gihapon ng maong dakbayan sa enhanced community quarantine sugod ugmang adlaw. Samtang Mandawi City Mayor Jonas Cortez ug pipila ka mga department heads way nadawat nga resulta sa ilang rapid testing. Ano ang report ni Nico Serin? Aprobado na sa Regional Interagency Task Force ang hangyo sa Mandawi ug Lapu-Lapu City nga mapaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine. Gihangyo sa duha ka dakbayan ng IATF nga dili sa sila mo downgrade sa General Community Quarantine kay may daghan pang kaso sa maong mga lugar. Mas maayo kuno ang ECQ ug MECQ samtang nagpadayon pa ang mass testing sa maong mga lugar. Aprobado na noon sa Regional IATF ang lakang apan iduso pa kini sa National IATF alang sa approval. Kundi pa madawat ang tubag ug mga adlaw, mapailawom na sa GCQ ang Mandawi. Apan malaumon ang City Hall, katugtan ra ang MECQ status. As of now, our cases are still rising and we do not want our constituents, we do not want the Cebuanos to be complacent. We do not want to relax. Miandam na si Mayor Cortez og draft sa usa ka executive order nga mag-require og rapid mass testing results sa mga empleyado sa kompanya nga mobalik operasyon tungod sa pag-relax sa pipila ka mga palisiya. Nadawat na sab sa mayor og isayang mga heads ang resulta sa ilang rapid testing human sila makuhaay og blood sample sa miaging Lunes. Gikalipay sa mga opisyales, negatibo ra sila sa antibodies, buot pasabot, walay impeksyon sa ilang lawas. Fortunately, negative to both IGG and IGM. Si Mayor, ako, si Attorney Jamal ug si Attorney Lizer ug amo apong gikalipay nga bisan pa sa amo ang adlaw-adlaw nga exposure negative ra gid mino pero dili gyapon ni siya angay nga mo relax me. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo, madawat na gyud ninyo. Sugod ng mga adlaw ang ipaabot niyong cash assistance. 3,000 pesos ang madawat sulod sa tulok ka buwan nga pagpaabot. Ipasabot ni Atty. Ray Gialon nga posibleng mula na itong pipila ka adlaw ang distribution house to house ang pagpang-apod-apod nini ngadto sa mga senior citizens. Samtang matod ni Atty. Gialon nga makubra gihapon sa mga senior citizen nga na lockdown sa ubang lungsod ang ilang ayuda inigbalik na nila sa Dakbayan sa Sugbo. Mga senior citizens tagsa-tagsan nila ka mga panimay mo post sa ilang pangan o niya ilang senior citizens ID. Of course kinahanglan sila magmask o niya alcohol o ang distancing atong ipatuman. Dayon itunol nila ang envelope. Dayon ilang bitbiton ang envelope nga magkita sa kwarta o niya picturean sila. Padayon tayo nag-monitor ng bagyong si Ambo ug base sa ang latest na available data, ang sentro o mata sa maong bagyo nimutang sa may bisilidad sa may Katanuan, Quezon. Kini nay dalang hangin nga moabot og 125 kilometers per hour do sa iyang sentro, may pagunos nga dili mo lapas sa 165 kilometers per hour. Ug base sa toang latest forecast track ni maong bagyo, ang Aiwol umo ni ang lugar kung diin diha ang labing kusog nga mga pagpuno sa hangin ug mga pagulan may nakaapekto na diha sa may northern portion sa may bundok peninsula sa may southern Quezon. Ug Visayas wala nay ipasaka nga tropical cyclone wind signal tungod kay gahinay-hinay na ning papalayo sa Kabisayaan. Maong karong adlaw ug sa weekend makasinati ta og improving weather diin na ay mga tsansa gihapon sa mga panagsang pagpanag-om inubanan sa mga posibleng patak-patak na mga pagulan panudog kilat dala ni sa localized thunderstorm ug sa outer rain band sa maong bagyo. Para sa dugang kasayuran bisita ang atong official website sa bagong.pag-asa.usp.gov.ph
o i-subscribe, i-follow ato ang official social media accounts sa Pag-asa. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, UST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Joseph Gerald Merlas. Mayong adlaw. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Gawa sa padang relief operation sa Simbahang Katoliko diri sa Sugbo, may programa usab ang urban gardening isip kabahin sa food sustainability o sustainable livelihood labi nang ning panahon sa pandemic. Adunay live update si Faye Marie Dumabok. Fem. Bab, gawa sa urban gardening nga nausab ang aquaculture tumong sa Simbahang Katoliko nga dili lang matubag ang panginahanglanon karon apan matabangan ng publiko nga makalahutay pagdugay-dugay nga panahon. Kuniadtong Marso, mga liso alang sa mga utanondungan sa mga food packs ang gihatag sa Cebu Archdiocese ngadto sa ilang mga parokyano ning higayuna ang tugaran sa mga simbahan ang gihimo nga sub-nursery. Gihimo nga pilot area ang St. Joseph National Shrine ug San Roque Parish sa Dakbayan sa Mandawi. Mo kinapipila ka paagi sa pagtanom sa mga utanon, adunay mga botilya kung recycled din siya nga mga botilya nga mahimong katamnan sa mga utanon. Dito dapita ang vermicomposting o kinina ang maong garden sa mga utanon nga andam nang ipang-apod-apod ngadto sa mga nagkinahanglang pamilya dinhi sa parokya sa San Roque sa Dakbayan sa Mandawi. Nakigalayo ng simbahan sa mga lokal nga kagamahanan ug sa Department of Agriculture ug sa Mandawi City Agriculture. This can be a way to a sustainable livelihood program for the poor. No? Not only this time of COVID, but also even after. Daan na hinuong nag-promote ang kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi ug backyard gardening. Tungod sa atong pandemic mamba nga naglisod gyud tag maayo karon sa atong ekonomiya. So mao na nga tabang pud na sa atong parokya, sa atong syudad nga mapagaan. Mga utanon ug lamas nga dali motubo sama sa talong, tamatis, alugbati, kangkong, okra ug uban pa ang gipananom. Samtang midonate ang Caritas Humanitarian Aid and Relief Initiative sa Singapore sa bamboo charcoal water filtration system aron masiguro ang luwas ug limpyo nga tubig nga mainom alang sa taga Barrio Luz. Lahat nga benefit at a lesser expense. No? Even with no expense at all. Because ang hugaw nga tubig or kanang contaminated water, ibutang nimo diha, ang gawas nimo filtered na nga tubig. Sa laing bahin bab gitugan ni Cebu Archbishop Jose Palma nga bisan kun ideklarar na unya nga ubos sa General Community Quarantine ang probinsya sa Sugbo, mag-agad gihapon sila kun unsay mando sa gobyerno kini may labot na sa mga panagtapok sama lang sa Santos nga misa. Una sila muhimo og desisyon. Bob. Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live update. Mandawi City Council may pasar og ordinansa nga magsilot sa mga mo discriminate sa COVID positive nga mga tao. Lakip na ang mga suspected nga mga pasyente. Pagsiguro kini nga maprotehian ang ilang katungod. Ang report ni Nico Sereno. Una nang napasar sa konseho ang ordinansa nga magdili sa diskriminasyon sa mga frontliners, labi na sa mga medical workers nga nagserbisyo ning panahon sa COVID-19. Apan sa bag-uhay lang nga sesyon sa konseho, gipun-an kini og gipalapdan aron maprotektahan usab lakip na ang mga nataptan sa sakit. Pasabot ni Konsihal Nerissa Sun Ruiz na kaamgos yan ini human masayod sa istorya sa Social Welfare Chief sa Lapu-Lapu, Annabeth Quizon, na naka-recover na sa COVID-19. Sa interview sa GMA Regional TV gibutyag ni Quizon, iyang pamilya ug mga staff nakasinati-sab og diskriminasyon human mahibaw-an nga positive siya. Kini ang buot malikayan sa Mandawi. Discrimination, do nagapoy penalties on people who will discriminate the positive patients and their families. Kaya mo nang uban magtago-tago, kay hadlok laging i-discriminate. Ang mga laka nga idili, physical, mental, verbal abuse, ingon man pagbawal o pagpapahawa sa mga gipuy-an ug uban pa. Lakip na sab ang paggamit sa social media aron pagpakauaw sa pasyente.
Ubos sa ordinansa ang mga violators may penalty nga 5,000 pesos o pagkapriso hangtod 30 ka adlaw. All types of physical, social, emotional, tanan nga types of discrimination against patients and their families. Diyan naman to health workers. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Good news alang sa mga senior citizens ug mga PWD sa Lapu-Lapu City gawa sa mid-year Christmas bonus nga madawat nila karong Mayo 20 dungan usab nilang madawat ang ilang social pension birthday gift. Siluan Mirundina sa report. Sa Mayo 20, 21 ug 22 ang distribution sa cash gift alang sa mga senior citizens ug PWD sa Lapu-Lapu City. Apan kay gidid-an pa man ang mga senior citizens ug ang mga PWD nga makagawa sa ilang panimay samtang gipaubos pa ang dakbayan sa enhanced community quarantine ang miyembro lang sa pamilya nga may quarantine pass. Ang mamahimong makaklaim niini dala ang authorization letter, ang senior citizen ID sa beneficiary ug ang ID sa authorized nga individual. Sa mga senior citizens nga nag-inusara lang sa ilang panimay o baka walay mahatagan og authorization letter, dili na kinahanglang mugawas pa sa ilang panimay tungod kay i-house to house lang ang paghatag sa mid-year Christmas bonus. Gibutyag usab sa mayor nga gawa sa 4,000 pesos nga cash gift nga madawat niya ng adlaw, madawat usab nila ang social pension nga 3,000 pesos ug ang 1,000 ka pesos nga birthday gift. On or before April 20, 2020, kung nagsaysinta na ka, automatic makadawat ka o Christmas bonus. Now, sa side sa patay, unsay cut-off na to, nga pwede ang patay makadawat kung namatay siya on or before May 10. Kay gibahin man sa tulo ka adlaw ang distribution sa cash gift, limitahan sa dakbayan ang gidaghanon sa mga tao nga mamahimong mudawat aron masigurong mapatuman ang social distancing. I-post na to ang ngalan kung pila ra ka buok ang ato ang pagawson. And every disbursing officer 200 ra gid ang iyang mahandol. Ana nga 200 gidivide pag ginatugtag 100 in the morning and 100 in the afternoon. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu may 28,000 ka mga senior citizens ug 6,000 ka mga PWD. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ano ay warning sa mga nakadawat og SAP o UCT ka-subsidy nga gigamit lang sa sugal. Ana 18 ka mga tao ang nadakpan sa mga sakop sa CIDG7 human gigamit sa sugal ang nakubra nilang ayuda gikan sa gobyerno. Ano ang report? Wala ka og post sa kamot sa balaod kini mga tawo nga migamit sa ilahang nakubrang financial assistance gikan sa Social Amelioration Program subsidy o unconditional cash transfer sa ilahang pagpanugal. Nasikop sila sa gilusad nga simultaneous operation sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 sa malaglahing dapit. Adunay nadakpan sa Lapu-Lapu, Talisay, Naga o dito sa Negros Oriental. Nasayran sa CIDG7 nga mga beneficiary sila sa SAP o sa UCT nga migamit sa ilahang nakubrang salapi sa sugal. Usa-usab kini sa direktiba gikan sa tuang Pangulo kundi na siya nagmando nga magkandak og intensifying operation against aning illegal gambling. Labi na katong mga beneficiaries. Nga supposed to be kining kwarta nga gihatag sa ilaha mo'y gamiton para ipalit og pagkaon. Labi na karong sa sitwasyon nato nga aduna kitay enhance community quarantine. Wa mo luwat og mamahayag at ubangan sa kamera ang mga dinakpan apan ang uban kanila mihimakak sa pasangil.
Samtang mipahimangno ang CIDG7 sa mga tao nga dili mohimo og mga illegal nga kalihukan kay ila gihapon kining matultulan. Kining ato ang nadakpan nga diri sa Naga, Talisay o Lapu-Lapu, ang ilang dula ani is Tug-Its. No, Baraha, unya katong sa Mandawi kay kining Tupada. Unya katong dito sa Sibulan, adunay operation nga supposed to be Tupada pero ang nahitabo dito, ang naabtan sa tuwang operatiba, mga tao na lang nga nagtapok-tapok, nag-inom-inom. So gidakop gyapon nato sila gumikan sa violation sa kining Bayanihan Act. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Andam na ang quarantine facility alang sa mga symptomatic COVID positive sa Santa Rosa Community Hospital. Si Luan Merondina sa report. Kini ang quarantine facility sa Santa Rosa Community Hospital alang sa mga asymptomatic COVID-positive patients. May 8 ka mga beds nga giandam dinhi nga gilain sa main building sa hospital. Hitsas usab kini sa mga basic nga panginahanglan sa matag pasyente, sama sa face mask, alcohol ug tissue. May cellphone usab nga gibilin dinhi aron makatawag ang pasyente sa nurse o medical staff on duty kung may mabatyagan ng mga sintomas. Kani siya was amo ang ganitong outpatient department, OPD. So separate na siya, adjacent lang sa mga emergency room, pero na-partition good nga away siya sa hospital. Niadtong Mayo 6, gipahigayon ng mass testing sa Olango Island. Sa 11 ka mga barangay, ang kaubian, pangangan ug kauhagan lang ang nakakuha ug nakalapas pa sa target nga gidaghanon sa mga individual nga mapaubos sa rapid test. Hinuon sa kinatibuk-an, 7 lang ka mga taga Olango Island ang nagpositibo sa rapid test ug gipaabot pa ang resulta sa swab test aron sa pagkonfirmar kung natakbuyan ba gayud sila sa COVID-19 aron mabutang na sila sa quarantine facility sa isla. Come out nga positive sila. So ang atuang pasilidad diri sa Olango Hospital nanay gi-preparar nga quarantine area for them nga para ma-isolate sila. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Parking lot nga nahimutang sa ikalimang andana sa usa ka mall sa may North Reclamation Area sa Dakbayan sa Sugbo nasunog karon lang hapon. Daling girespondihan sa kabomberuhan sa syudad ang maong alarma sa sunog pasado alauna kaganiha. Giisa kini sa third alarm o gideklarar nga fire out human sa dulan usa ka oras. Padayon ang pakisusi sa Cebu City Fire Department sa hinungdan sa maong sunog. Wala ring hinuoy natala nga naangol sa maong insidente. Ang mga frontliners ning panahon sa COVID-19 pandemic mo'y atong modern day heroes. Dili kalimod nga ang bayanihon nga ilang nahimo gumikan sa way kahadlok nga miatubang sa hulga sa COVID-19. Ug ani ang mga kapuso ang among pasalamat ug suporta ngadto kanila. Ubay-ubay na nga frontliners ang mibuhis sa ilang kinabuhi aron lang maatiman ang mga nasakit ug mitabang nga mapakgang ang pagkuyanap sa coronavirus disease. Gani ang uban kanila nakasinati pa og diskriminasyon gumikan sa ilang trabaho. Maong angay lang nga ato silang saluduhan ug pasalamatan sa ilang natampo aron padayon kitang makigbisog nga mabatukan ang pagkatap sa dili makita nga kontra. Ug sama sa kadaghanan, ang GMA Regional TV kinasingkasing nga nagsuporta sa mga selfless acts of heroism sa atong mga doktor, nurses, medical technologists ug tanang health workers. Apil ang kapulisan, kasundaluhan, disaster staff, mga leader ug mga kawani sa kagamanan, mga grocery workers, market sellers, food attendants, gasoline personnel, lakip usab sa among mga kaubanan sa media ug uban pa. Kaming tanan sa GMA Regional TV stations sa North Central Luzon pinaagi sa Balitang Amianan, sa Southern, Northern ug Central Mindanao pinaagi sa One Mindanao, sa Iloilo ug Bacolod sa Western Visayas pinaagi sa One Western Visayas, sa Bicol Region ug dinhi sa Central ug Eastern Visayas pinaagi sa Balitang Bisdak. Kami nagtunol sa among pasalamat sa mga frontliner nga padayong nangalagad hangtod karong panahona. Kaninyong tanan, daghang salamat kapusang frontliners sa inyong serbisyong tinud-anay.
pagmamahal sa kapwa at serbisyong totoo, isang bayan. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita may hinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Narsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.